Dili pa maguyab? Dili pa rin. Naninguha pa ka? Di man singong may nguha pa pero among plano pero kay murag focus sa eskwela sa ba. So unsa ni siya? Wala si tarong nga kuan pero Walay label. wala gyud. Pero na something. Kaya nga na. So mugnaing ngalan. Pero moingon man na sila murag ma-fall siya sa situationship. Oh, mo na. Pila man ni kabulan nga ani kahimtanga. Pag start yun sa tuig, Yun sa pagsabot ani nga relasyon, nga ani nga style. naawag mis point nga murag hapit jud mi na kuan yun, marelasyon jud ba. Tapos, naigapugong? Dili yun nag-work atong una yun. Immature days. So murag second chance ni siya, more or less. Yes. Hantod kanus ani siya. Up until graduation, if same ang feelings ra Japon, magpadayon lang. Pwede naman sorry ang mga exes kung na mga former relationships. Na, Mga pila na kabuok. duha? So official to siya. Oo. Imo? Usa. So hopefully kung mahimong kamo sa imo pangingon no, same ba ang feeling and then makagraduate pohon, makatrabaho po, inyo na i-official ning relasyon. Oo. Nganong napili ang usag-usa? Wala man sa plano. Like, suot, we're best friend. Like, suot, close kaayo. And then, nagka-develop. Pila pa mo ka years nag-friends usa na ni-confess? Mo almost uska tuig may nagbanding. Mensahe na lang ta sa gusa-gusa. Happy ra, stay safe pero may Sige tubag. Love yourself, Jo. Dili hatag tanan. Please be safe. Kay tigmotor ka. Ganang imong inom-inom. Chill ra. In moderation dapat. Basta Pwede ra manang ba sa- hidpod. Dili sa tamag alabihanay no kay dili pa man. Dili pa.